Huwag na yung mga utana. Okay na si Kuya. Maingiti, Pastor. Salamat, brad. Nais ko ito kagania, Pastor, o si Quinta Mel ka reliyon. Kung sa mga reliyon na ang itukod ni Kristo. Okay, salamat sa pangutana. Unsa man ko ng reliyon ang itukod ni Kristo. Kung ato ka pangutana sa Romang Katolik, si Kristo katukod ko na sa Romang Katolik. Kung ani po ka sa Iglesia ni Kristo, proclaim po ang Iglesia ni Kristo nga si Kristo po katukod sa Iglesia ni Kristo. Pero kung ani ka sa Biblia, ang Mateo 16:18, si Kristo nagtukod og Iglesia. Wala isbuti yung singalan sa Iglesia diha. Pero Mateo 7:20, ingon si Kristo, maila pinaagi sa binuhatan. Maila pinaagi sa buhat. So kanang iglesia nga gitukod ni Kristo nga nasa Biblia sa atong panahon karon gihinganlan na sama sa Romang Katolik 1870 official Santa Iglesia Apostolica Katolika Romana. 70 Adventist Church 1860 70 Adventist Church. Iglesia ni Kristo 1940 July 27. So ang mga tao na ang naghingalan ni anang iglesia nga gitukod ni Kristo. So aron pag-praise kung kinsa ng iglesia ang tinuod na tinukod ni Kristo. Si Kristo nga may nagtukod og iglesia, ang iyahang batasan o binuhatan, Lucas 4:16 ato nang di pa sa kagabi. Sumala sa batasan sa nagtukod nga mo si Kristo, minsulod siya og sinaguga sa adlaw nga Sabado. So ang nagtukod na batasan na ini ka Sabado mo atong simbahan. So katong iglesia na gitukod, musunod mo to sa nagtukod. Juan 2:76, kaniyo si Kristo, ang buot mo alagad kanako, kinahanglan mo sunod siya nga ni kanako. So ang lawas kung iglesia, musunod siya ngadto sa ulo nga mao si Kristo. Si Kristo nagtukod og iglesia o kinahanglan kanang iglesia musunod na kang Kristo. Dili musunod sa tao. So ang akong tubag mao ining 70 Adventist Church diskubrihin tunaan lang nato ang mga doktrina ani kung iya ba sa Diyos o iya sa tao. Atong tunaan po ang Romang Katolik ang doktrina kung iya ba sa Diyos sa sugo o iya ba sa tao o guman ng mga simbahan. Pero kung makaprove ta na ang doktrina sa maning adlaw Sabado nasa sugo sa Diyos, dili ang pagbuhat og larawan nasa sugo sa Diyos. So maprove nato ang 70 Adventist Church ini itukod ni Kristo dili lamang sa ngalan kundi nahaom gyud sa binuhatan sa nagtukod. Akong ihatag ang laing pangutana ug napay follow up. Salamat kayo. Ikaduhang pangutana. Unsang tuigan natukod ang 70 Adventist? Okay, akong gitubag na ipalandugay 1860 ang pagngalan na 70 Adventist Church, September 27, 1860. Pero wala pasabot na mao nay pagsugod pa diha. Kaysa wala pa ang 70 Adventist Church na rehistro ang adlaw Sabado, existido na diha pa lang sa sinugdanan pa lang sa kalibutan. Ang napulo ka sugo diha pa lang sa Old Testament ug tanang doktrinaha naana sa 70 Adventist Church. Sama sa Pilipinas. Sa dihang ang Pilipinas, naulahi man ang pagnala sa Pilipinas, apan wala pasabot na ang ginganlan, yapap, o paboy pag-exist. Naulahi lang ang pagnalan, pero ang ginganlan, nag-exist na nadaan. So ang iglesia nga nasa Biblia nga gitungkol ni Kristo, wala man hinandig yun. So sa una tuliha. Una yung si Kristo, 7:20 sa Mateo, mailang pinaagi yun sa binuhatan. O kanang nga binuhatan, pinarayag at si Dusi, ang katauhan sa Diyos nagpantay kasuguan. O kinahanglan, atong i-prove ang atong iglesia kung tinuod na yun na nagbantay og sugo, nagtuman og sugo, o nagtudlog balaod og sugo sa Diyos. Akong ibalik ang kuya pangutana paluwa. 18th century natukod ang 70 Adventist. Ang ikatulong pangutana, kinsay natukod? Okay, ako na lang gitubag, although 18th century, 1860 man, ako na lang gitubag, wala pasabot na diya pagkasugod ang doktrina. Ako ginang ipahinundom kanunay.
Imato pa sa 2:1, 2:9, isang kinsa katong nagauna. Unya wala magpabilin sa doktrina ni Kristo, wala siya Dios. So kinahanglan mo hawid ta sa doktrina. Musunod ta, magpabilin sa pagtulunan ni Kristo. Kaya bisan pag maguna, bisan pag minguna ako naguna mi, pero wala nagpabilin sa sugo sa Dios. Ingon ang Biblia, siya ang Dios. Ang pangutana kinsa may gigamit sa Ginoo na diin ma-organize kining Seventh Adventist Church. Una, James White. Sunod, Ellen G. White. Gerard Edson. Uban pa ang mga tao. Sama ni Pablo. Unang Korinto 3, G. San Pablo, i-consider na magtutukod. Huwag pasabot managro na si Pablo naging kubintisa ng Kristo. Na si Kristo nagtukod ng iglesia. Unang Korinto 3, G. Si Pablo sa magtutukod manusap. Apan ang pagka magtutukod ni Pablo, dili sa doktrina o paruganan. Kundili ingon nga siya gihimong instrumento aron dadon ang pagtulunan sa Dios ngadto sa uban nga mga nasod. Unang i-consider na sa Seventh Adventist Church, Ellen G. White, James White, o si Beth Edson, i-consider na nga mga founder sama ni San Pablo nga magtutukod apan dili sa doktrina kay wala pa mataw na matuhana ang Sabado, ang napulo ka sugo ug uban pa diha na sa sinukanan pa sa daang testamento. Ako ibalik ang ay Ang gatukod, White na kasi mga tauban. Ang ikaupat, pangutana, lisan nga gitukod. Okay, salamat kayo. Ang tumagulisan dito na sa Amerika. Mauna, ang dapat dito na i-organize kining maong Seventh Adventist Church sa Amerika. Nga naman, tungkol kay diha nakaplagan nila ang pulong founder. Di ka sa pulong found, nakakaplag. So kaya nakaplagan man nila, nabasa man nila ang Biblia, na mo niya pagtulunan sa Diyos, so ilan yung ginawa? Kaya ang Diyos wala may pinalabi. Sumala pa sa buhat Kapitulo 10, bisan asa ng mga nasod, pa Pilipinas ka man, pa Amerika ka man, unya kung ikaw, usa, mutuman sa kabuto, sige no, atong masahon. Buhat Kapitulo 10, mga igsuon, sayang versikulo, rantay, 4 sugod, si Pedro miingon, karon nahilako na nga ang Diyos walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya o nagbuhat sa matarong indawaton sa walay pagsabayan sa tanang mga nasod. So bisan asa nga nasod, bisan pag sa Pilipinas ka, wala ka dito sa Israel, wala ka dito sa Jerusalem, pero imong gibantayan ang doktrina na mao gibantayan sa mga tao dito sa Israel, walay pinalabi ang Diyos, mga igsoon. Alas pangutana nga, si Kristo brad, nakabunyag man dito sa Jordan. Musa, kung ikaw mo alagad ng Kristo, ato ka sa Jordan, nakabunyag. Aba din na mao. Kaya bisan asa nga dapat kung naidag ang tubig, pwede mong kabotismuhan. Sa samang paagi usap, isa pag nasa Pilipinas, ang imuhang simbahan, kunya, ming hawid ka, ming sunod ka sa doktrina sa Diyos, maliban na lang kung makahatag sila na kanang doktrina niyo na Sabado, di ba nasuko sa Ginoo? Kanang uban pa diyan, di na suko sa Ginoo. Kana medyo makapuntos-puntos tada. Pero kung di masupa, kung di maluwad, nga kining Sabado suko sa Dios, napulo ka suko sa Dios, uban pa diha, nagpabilin ang baruganan na ang Seventh Adventist Church, dili lamang sa ngalan, pinaagi usab sa doktrina o pagtulunan nga kini gayon gikan sa Ginoo ug nagsaad ang Ginoo nga kining maong magkatawhan nagbantay sugo isaran nga sila pagaluwason. Isaias chapter 56 verse 1. Isaaran sa Diyos ang mga tao nga dili maglapaw sa malahon. Ako ibalik ka sa pangutana. Sunod pangutana, mutuo ba ka nga ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ? Ang pangutana, mutuo ba daw kung ang Roman Catholic Church founded by Christ? No. Kung sa Biblia ta mag-isko. Pero kung bisan pa o sinako pa ng history, mga libro sa kasisayas kalibutan, unya mo kontra gani sa gitudlo sa Biblia, di ko mo dawat niya na. Ako nang ito maganina, I respect sa Roman Catholic na muna ilang baruganan. Nagtuo sila na. Kung sa ako nang ingon, di porta bato
sa history na may Biblia din pwede ka mabasa din Masahon nimo nga Roman Catholic founded by Christ. Kung mabasa naman din sa Biblia Katoliko, karon ayon, I will abandon my faith, muuban ko nimo. Pero kung di mabasa sa Biblia na si Kristo founded sa Roman Catholic, niya ato ka mo lili sa mga libro nga hinimo lamang mga tao. Sorry to tell you. So basahan ato da ang unahon pagbasa ang Biblia. Ngano man? Kaya ato pa sa Galacia Kapitulo 1, mga igsoon, ngayon San Pablo, bisan pag kami, ato pa mga apostol, bisan pag anghel na manao kita sa langit, magtudlo gani ganinyo sukwahi sa aming itudlo, dili siya ipadawat, ipatunglo siya. So bisan pa, kung nakin mabasa sa kasaysayan, world history, sa Encyclopedia Britannica, unya ka na, nagsulti nga Roman Catholic, tinuko ni Kristo, niya pag-abot sa Biblia, ang batasan ni Kristo, wala tumana sa ang simbahan, wala magtudlo na pulo kasugo, utob lang mo dito sa ubang libro sa history. Pero sa Biblia, dili niya na magpruibahan. Una ang akong tubag, di ko mudawat, kung ang imong basahon dito sa ubang libro nga hinimo lamang mga tao o dili guided by the Holy Spirit. Pero kung maprobi mo, dili lamang sa ngalan, apil na ang doktrina niya na, aw ka na, hindot na siya mga igsoon. Ako ibalik ang pangutan na sunod. Dili man kamutuo ang Roman Catholic Church, si Kristo ang nagtukod. Ang akong pangutana, kinsang tawhanan ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Okay, salamat kayo. Kung dili si Kristo ang nagtukod sa Roman Catholic, ang pangutana, isa mong tawanan. Ato masahon sa libro Roman Catholic. The Convert Catechism of Catholic Doctrine. Libro sa Roman Catholic na igsoon. Sa pahina, anitaning usa ka libro sa. Mato pa din mag-igsunan sa usa ka libro sa Doktrina Kristiyana na musugod. Niya ito masahon. Doktrina Kristiyana mag-igsunan usa ka balasahon sa Roman Catholic sa pahina atong masahon din kung unsa may kahulugan aning Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana. Mato pa din igsoon sa pahina 50 sa Doktrina Kristiyana. Yara. Napalit ako ni Dis Cathedral, mag-isunan 50 pesos. Ingon niya sa page 33. Unsay Santa Iglesia Katolika, tubag sa mga libro sa Roman Katolik. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Kristo dili sa yuta. Kung dili si Kristo ang nagtukod, mao ni ang nagtukod. Ang Papa nga nasa Roma nga nag-angkon na siya puli ni Kristo dili sa yuta. O kinsa man sa Biblia? Sumala sa Biblia kana kani mag-angkon-angkon nga pulihan nato si Kristo. Tao ra ta, niya pulihon at atong pulihan si Kristo. Ang Biblia miingon, ato lang masahon kay mutudlo ubad mo sa way manamalang kasulatan. Ikaduhang Tesalonica Kapitulo 2 mga igsoon higala. Kinsa man ni matuhana kung ay tao mag-angkon na siya Dios o baka pulis anak sa Dios. 2 Tesalonica Kapitulo 2 sugod 3 ayaw kamo palimbong libsan kinsa sa bisang usang pagi kaya ang maong adlaw dili mo abot kung dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios o dili pa motunga ang taong yawanon nagitagana alang sa imperno. 5 na 4 so pako niya ang tanan nga gipaka-Dios o gipakabala sa tao magpalabaw siya kanilang tanan o gani mosulod o mulingkod sa templo sa Dios o muangkon na siya Dios. O sa kuno ang deklarasyon sa Santo Papa, siya na kuno ang puli ni Kristo din sa yuta. So kung dili si Kristo katukod, muli katukod. Kaya ang Kristo nga nasa Biblia, sa ato nang gingon, batasan niya matok si man adlaw Sabado. Yan lahi mga adlaw gibantay sa Papa. So muna ang matingala tato. Matingala ta kung kinsa Kristohan ang nagtukod. Ako ibalik ang kuyang lugar pagkatan. Katong klaro nga mo ngalan jud ang tao, pangalan jud nga mo na nagtukod sa simbahan Katoliko, dili kay mo Santo Papa lang ka. Daw jud na kay ebidensya sa Biblia nga ang Roman Catholic Church isang tawanan nga tukod. Mo ngalan jud ang tao para maklaro nako kay ako pa maning Richard Sport o tinuod bang ginang tawanan nga may gatukod sa simbahan Katoliko. Okay, igo lang ko may tubaw sa pangutana. Kung may naot ko ang pangutana, di lang ko magbuot sa kong tubag.
Kaya di po ko magbuot sa mga pangutana. So, ato pa to be fair, magrespetuhan na ita. Kung sa tubag na ako, ay dawaton mong dili, man akong tubag. Ang ako lang itubag mao. Nga ang Kristo nga tukod sa iglesia, o kanang iglesia, wala ginahinganli. Ako lang ibalik-balik ko siya wala ginahinganli. Kaya wala man hinganli, mo nang akong ikunik ang buhat. Kasi City Baptist Mateo, ngayon si Kristo, mailan ninyo pinaagi man sa buhat. So, ang doktrina, pagtulunan sa mga iglesia, kinahanglan mo sipo na sa iyong simbahan kung nag-angkon mo nga kamo tinukod ni Kristo. Kung ang INC po mag-angkon nga sila tinukod ni Kristo, ila pong ipasibo ang doktrina ni Kristo nga nasa Biblia. Kung kami po nag-angkon na tinukod ni Kristo, ipasibo po na mo ang doktrina kung kini iya bagi ni Kristo nasa Biblia. Una nga, ang tubag na ko mao, nga kung dili si Kristo nagtubo sa Romang Katolik, akong ibasa, kung si Santa Iglesia Katolika Romana, tubag. Ang Santa Iglesia Katolika Romana, mao ang binunyaga sa tanan, naming ilang nga Santo Papa sa Roma, mao ang puli ni Kristo dinhi sa yuta. So kung ako rin ang ibasa. Wa ko magpuno-puno na nasa libro sa Romang Katolik, baligya sa katedral, na ang Santo Papa rin kuno, puli ni Kristo din sa yuta. Ni ako pong ibasa, ang Pablo nga, manag na. Ikaduhang sulika, 2:3-4, na dunay mutungha o musul sa templo, magpahayag na kuno siya ang Diyos. So, naatuman na ang kadaguan sa mga simbahan nag-angkon na sila kuno ang puli ni Kristo din sa yuta mga eksor. Ako ibalik na kuya ang dugang ng pangutana. Wala dyan magtubag ang pangutana kay ang atong ipangita kay di man si Kristo ang nagtukod kinsa gyud tawana ug Santo Papa magaling hinganli ug kinsa sa Papaha kay gikan ni San Pedro ika 267 naman ka Santo Papa sa simbahang Katoliko gikan kan San Pedro kay si San Pedro man ang nakadawat og Yahweh gikan kan Kristo mo nang kaning 267 ka Santo Papa hinganli ang isa nga Santo Papa nga may nagtukod sa simbahang Katoliko kinsay ngalan. Okay, salamat guys pangutana. Ako guys bituan imuhang pangutana. Ang akong tubag, ako nang gitubag kanina. Akong ibasang libro nga ang Santa Iglesia Katolika Romana, bilang ang Santo Papa, puli ni Kristo din sa yuta. Ita pwede nga moingon ta nga kini si Pope Leo kay ang Papa magpuli-puli mo nagdumala. Ini kamatay ni Pope Francis, ipulian ni Pope Leo. So ang office mo ni ang Papa. So ang librong Romang Katolik miingon nga ang Santa Iglesia Katolika Romana midawat sila nga ang Santo Papa da umano puli ni Kristo dinhi sa yuta. Ya di po ko mo dawat na si Pedro unang Papa. Ano man? Kay buhat 5:29 niyo si Pedro, unahon pagtuman ang Dios, ang mga sugo sa Dios dili ang tao. Sa to pa si Pedro kapanteg sugo. Unya kisa man ang Pedro ha, ay imong giingon na unang Papa nga naman mo sa Domingo god. Namo anang mga larawan. So kisam ng Pedro ha, kada ka Pedro. So ang Pedro nga apostol nga nasa Biblia nagpanteg sugo sa Dios. Marcos 1:21, Jesus and his disciples, si Kristo ug ang mga tinunan misulod siya nagugas sa adlaw Sabado. So ang mga tinunan ni Kristo ingon nga sila kabahin sa iglesia kay ang pulong iglesia sa Grego mga tao manguni dili ni building mga tao ni igsoon. So apil ang mga tinunan nga iglesia o na sila mga tinunan mga sumusunod kung asa ang ilang ulong mo si Kristo musunod po ng mga tinunan. Marcos 1:21, pagkaadlaw Sabado, si Kristo tuwa simbahan. Ang matinunan ko na simbahan. So muna, ang ulo na nunay ginang masumpay sa lawas. So akong itubag, dili si Kristo ang founder sa Roman Catholic Church, o dili po si Pedro ng Papa. Kasi ako nang itubag ganina, ang mga tinunan sa Mani Pedro, natuman man ang sugo sa Diyos, dili sugo sa tao. Akong ibalik ang kuyang dugang nga panutana pa yun. Amorang naabdan ko pangutana kay wa magin matubag akong pangutana. Kay ingon man siya nga di si Kristo ang nagtukod, ang Santo Papa daw. Pangutana kung kinsa nga Santo Papa sa 267 ka Santo Papa. Kinsa nga Santo Papa ang nagtukod? Kay makatubag siya, kasakto siya. Okay, salamat kayo sa pangutana. Ito pangutana sa comments to.
Kay ang katungdanan sa pangutana dili man komentaris mong tubag. Pangutana ra siya. Pero ato isuon medyo emosyonal nato isuon. O man akong giingon, Kolosas 3:5 kung mangutana ta likayan nato ang kasuko. Likayan nato ang pagdumot, no? So atong respetuhan o sa pangutana, ato po respetuhan o sa tubag. Kung ano yung ang pangutana, respetuhan nato na. Ako tubag ko respetuhin po. Kung di ka mo dawat, prosedur kayo pangutana. Ana ra may kalakiksunan. So salamat sa iyong pagkaminaw kasi napay mga pangutana diya sa palibot. Atong dawaton gyapon. Samtang napay nabilin or